Likay-likay na malika sa mga tapok ron pa. Labong sa una, murag kinsan datua. Kung asan tapok, tua. Nah, muna ginay resulta sa mong sigig pangupan niya pa ba? Kanang ulan init. Muna, igtagaan mo gugtuba mo inom. Tagaag tanduay mo inom. Tagaag cook mo inom pod. Subawa na ka ng kalaki mo pa ba? Alang nga pugdita mo inom nga. Di tagaan tag tuba, tagaan tag tanduay, tagaan tag juice nga bugnaw, tagaan tag cook nga bugnaw, tubig bugnaw. Mo inom mo kita tanan ana, kay basta kay mangumpanya ta. Kaingon mo ng mga tao atong kumpanyahan nga, di man kabalo mo pakisama, di man kabalo mo respeto. Ana mo gina, inom mo kita tanan, imno na ta, bisan pag tubig lubog na inom kita, kay pero ingnon nga mo pakisama kita, kay hapit na may eleksyon, no? Apildi ron taning may hinungdan na tungod lang sa di ta mo respeto. Dawat ug tagay. Imnon ginato na permente. Para way kasulti ng tao nga imong gi kasugat. Na sala na kuning kalintura ta. Mo lagi, ikalintura ra kana sig pangalubilo ng ubang tao. Nya ako diri sa balay gibiyaan ra nimo. Kuyaw ba ka mo gasto ni unsay pangayoon sa imong mga butante ha? Ihatag biya ni mo tanan gyud. Mura bag unsa ka kwartahan na. Ayo, Baydinden. Uy, Baybrel, asam ka Baybrel? Tara, sabay ta kay Brigada Eskwela ron. Daghan jud kay tao ron sa eskwelahan ba? Tara na. Pa, Brigada Eskwela daw pa. Higayon na nimo pa. Mamumpan niya dito kay daghan kay nagtao. Asus, bahala na ng Brigada Eskwela dito. Kamo na adto dito. Kay parte daghan nagtao dito. Maadto pa ko dito nga humanaman ako ng pangupanyang uban. Abot dito. Igor abot dito mga abtan tag alas 8 alas 9 ingon kap, way snacks dia kap. Gutom na kaayo. Nya tagaag snacks. Way pangtulak dia kap. Pagtulak, nig abot sa panayod to. May gutuman na ay. Way panayod to dan ay nas kapitano pa sponsor ta. Daog lagi na, butaran lagi na to na. Nya hatag-tag pa nito, pagkaabta na pog hapon, mga na pog snacks, abtag pa ni hapon na, parte lang, kuaga sa urot na ba yung baligyan, yung mga baboy, dres balay, sana na itong, pa eleksyon, na, ut-ut na tayo, parte na itong kalintura na kitag mayo, anino, kay, sa mga panahon niya, karon patuon na po ta dito, sa kamon lay adto dito na, sabay na na yung Braille, Ito ni si Kapabing, may dalon tog Brigada Eskwela ba? Na sponsor. Kapabing! Brigada Eskwela ta pra, na may sponsor sa panunod na mag-snacks ba? Sa Kapabing pabungol-bungol man. Upo, inanampit si mga Brigada Eskwela daw. Ay saba diba? Ay saba nga nakadungog ka. Sus na po nanin si pangayog. Pangayo o kusog kayo mga ayog. Snacks lagi. Nalang buhaton ka may iskuan. Kita kandidato dayog. Pangayo dayon. Snacks dayon. Grabe ng mga butante karon oy. Himuon nunta nilang kapital pangusumo hinuon. Unsan ang tao na sila oy. Likay-likay na malika sa mga tapok ron pa. Labong sa una, murag kinsan datua. Kung asan tapok, tua. Ikaw pa mo una-unag bangka kung unsay gusto nila. Ato na ko ba din? Wapay ka pamahaw. Gigutom na kaayo ko. Braille, igna dito ha nga. Murag dili ko maka-adto karon kay inagi kalinturag maayo gitakigan. Igna nga wa na digid kalakaw to si Kap Abing. Igna dito basig magsalig po to sila nga. Salig na po to sila ba dito nga. Maabot ko niya bangka ko pagkaon dito. Para di sila magulat-ulat ba og maabot ko. Igna nga kuan, di ko kadto. Sige, Col. Atik-atik, ang tingali ng kalintura ni Upa para makalikay ka sa gasto nila dito ah. Wala pa, nana po yung tao ni Agi pa oh. Mahapit po na diri pa ba kay mo Brigada Eskwela. Igna dito nga kuan. Dito masulod sa kusbalay bi. Igna nga wala ha, nga gikalintura maayo ay pasudla. Di na wala.